dalion ang Sugilanon, karon si Bibi, suma sa Sugilanon, gani nagkita man may pagkamatay ni Robin, kaya matong uli, sa nagmasakit pa si Robin, sige padala sa kwarta, bisan ihawon pa dahil si Bibi, bahin-bahinon, di na mo igo ibayad sa utang. Kanang gitawag nga, home credit, pansa naman? Credit card? Home credit. Home credit? Ako kaya bawa na siya, huwag mo kaapil na. Kaya na may mga utang-utang ron gani. Pwede naman kamuutang ka ron sa cellphone. Bisa ka sa kamuutang sa cellphone, kanang na home credit. Kaya ako igsoon, si Kevin, nakautang na ko o 16 mail. Kumit, ipalit ko man itong cellphone. Utangan talaga sa home credit. Mau di cellphone na. Karon kaya ako mang number, ako mang ngalan. Sino Kevin dito bayan, ako may matawagan. Ang imong home credit, sir, sa home credit. Kung mo dahil ang home credit. Sa ito ba, pwede ka magpangutang? Inga na ang sitwasyon ni Bibi. Ang ako magawa dito sa Davao, nga amahan ni Glenford Plaza, engineer man. Ni-take po ng iyang manghod, ma'am, atong naging buwan. Nakapasar engineer. 21 kabuok ang nag-take nga engineer kadungan nila ni graduate sa Tandang kung saan yung eskwela sa Polytechnic pa na tanong? Polytechnic Tandang. 21 kabuok kauban niya. Pulo sibil. Pulos yun kapasar. Muna nga kung ang Tandang karon kung imong tanawon sa record, ikaduha sa tibuok na Pilipinas nga ang yun siya nga ang ilang eskwelahan mo raw kuan yun. 21 gabok ng take engineer. Nakapasar ang akong pag-umangkot, tumahod ni Dodong, umangkot ni Glenford, si Jeep, pasar na po. Engineer yun, si Bill. Si Dodong, mas makaya, basta si Dodong nga engineer, kay murag di kayo sa ilalong dito sa mga design sa ilalong, katugin si Jeep, mas delikado kay tanang project ni Dodong, kanang project karon ni Dodong nga 100 million sa Jinsan, si Jeep may nagbuhat sa plano. Manaingon si Dodong, Jeep, na naman nakapasar man ka, dili ka trabaho sa ako. Nagsabot-sabot sila. Ang iyang amahan, mga kaigsuonan, si naapoy, cooperative na ginumila sa Davao, nakautang si Bibi. Kato bang Bibi laging anak ni Robin sa Manila, nakautang sa Davao. Kautang siya o mura o pila ni, gabagay man tanto dako, mura o cinta man siguro ni. Karon ni Chod, iwa pa makabayad si Bibi, hangtod na naabot na 100,000. Pitsido na ron si Bibi. Ang punto din ha, mga kaigsuonan, ipasigarbo ni Brother Ruben uban si Bibi ang iya nga kaugalingon. Ang Biblia, ang gibasa din ingon din ha, salig, Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5. Salig sa Ginoo, sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam o kahibalo. Versikulo 6. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buluhaton og tultulan kaniya sa matarong dalan. Kana sila mga kaigsuonan gamit sa sulod sa iglesia. Pero pag larga sa Manila, wa na makadumdum og simbahan. Gani nanguli sila diha, nay panahon nato nga pagkaugma ilubong si Robin, Lunes ilubong si Robin, Sabado na nimba mi dito, nag-usap mi dito tanan. Ang iyang mga anak wala naging manimba. Mo nang simbahan, ha? Mo nang simbahan. Mo nang balay ni Robin, kini ba? Oh. Doon ni kayo, madungog kayo wali. Mo nang simbahan ni Robin. Pero kung nindot pud lagi kay napadakot na maayo naman. Wala na manimba ang mga anak. Pero sa unang gamit sulod sa iglesia. Unsa gingon sa bersikulo 6? Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buluhaton og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Dili na to ikapasigarbo ang ato igsuon nga kaugalingon. Dinita sa aplikasyon sa ato church. Di yun ni ikapasigarbo ni Brother Jerry na nanindot ang tinugbahan tungod kay Brother Jerry. Dili ni ikapasigarbo ni Plaza, dili ni ikapasigarbo sa mga Sabiliano. Walay si bisan kinsa makapasigarbo nato, kadi ni nato pakaya. Ug ako ra mahimo di ay, ug si Brother Jerry ra mahimo pon. Marlon mahimo, Brother Sabiliano kita tanan dili. No, mahimo ni nato tungod sa atong panaghiusa.
na ang punto mo na. Atong ikakapasigarbo ang atong nga church tungod sa atong panaghiusa. Ang punto din mga kaisunan, ang panaghiusa ra gyud. Ngano man, Proverbio 16:18 pasahon ng Biblia, kadtong mapahitason o mapasigarbohon magaunas pagkanagyan. Mao na ang na-record sa Biblia. Sa ato pa, naagyon kanato ang paghiusa. Mutubo gini itong iglesia, mga kaigsunan, walay si bisan kinsa gawa pabuto na to nga naay mo appreciate na to, dili kay kita mismo. Kanabang naay budayag na to, dili kay kita mingog ahanin do tamo simbahan tungod kay no. Pabuto na to igsoon nga ang mga uban nga mga tawo may budayag na to. Namindot na naging simbahan sa tinumpahan tungod ka plaza. Dili na mao. Nanindot na tungod ka manlo. Dili na mao. Nanindot ang tinumpahan tungod sa ilang panaghiusa. Amen, igsoon? Amen. Maora gina mga kaigsoon. Ang sambingay, Lucas, ito pasawag sambingay ha. Doon ay sambingay ni Ginoong Hesus nga na-record sa Lucas. Kapitulo 12, versikulo 16. Kini nga sambingay mga kaigsoon, gisambingay kini ni Ginoong Hesus sa katawang nga dato, apan kining dato ginganlan niyang buang-buang sa Biblia. Ano man? Ang sambingay mga kaigsoon, dunay usa ka dato ug kining dato mabasa sa Lucas kapitulo 12 versikulo 16. 17, 18 hangtod 20. Nga kining dato, doon na yuta, nga ang iyang yuta, sumala sa sambingay, nindot kayo o resulta. Pananglit magtanong ka, tampok ang klase yuta, bisan unsa itanong, maayo. Karon mga kaigsunan, kining dato, iyang giuma ang yuta. Pirti ka nindot sa, abot, ikutan ko, mais o humay. Tampok kayo. O niya, ikaw ng dato, sumasa sa sambingay, unsa kay akong buhaton nga daghan namang ikog abot. Gubon ko ning akong budiga, gubon ko ning akong kamalig, kay gamay naman kay ni tungod sa ako yung abot. Mantun pa niya, ako ning gubon kay magbuhat ko og dako kayong kamalig, dako kayong budiga nga maigo ang tanan akong abot. Sumala sa sugilanon ng Ginoong Hesus, giguba sa datong batanon, ang budiga, o sa diha ngayon, nagkwatong kuha ng istorya, yan ang giharvest, ang maumbod ang iyang tanong, humay mani og mais, puno ang budiga. Nyaingon ang batanon, kasi gikalag kaon, kay daghan na kagabot. Daghan na ka og abot, o niya, pwede na ko matulog kada adlaw, kay daghan naman ko og abot. Apan ang bersikulo 19 sa Lucas kapitulo 12. Ako basaw na, o niya mayon ako sa akong mga dili sa 16 aron masabtan. O niya misugilon si Jesus kanila sa sambingay, diayo sa kadato nga may yuta nga maayo abot. Bersikulo 17. Namalandong siya, wala na ko'y kabutangan sa tanan kong abot, kay daghan lagi. O niya, may angay akong baton. Sa may angay akong baton? 18. O, kini mao ang akong baton. Ingon ang batanon na to. Kini may akong baton. Ingon siya. Sa iyang ko kalingon, gubon ko ang akong kamalig. Budiga, kung kumbaga. O, magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon. O niya, ang akong abot o ang uban kong mga kapdangan. 19. O niya, muingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran ni mundo, o pagkayahay nako. Ani anak kanimo ang tanan mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagkayahay na lang kung inom o pagkayahay na lang kaon inom o paglipay. Iyang kaugalingon. Apan ang bersikulo 20 ningon, apan ang Dios mingon kaniya, buang, niining gayong gabi na ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang tanan butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Kuha na to ang punto. Ingon ang dato, yahay.
Wa siya magunahuna igsoon kung kinsa ang nagahatag og daghan panalangin niya. Ang iyang yung gunaw na, iyang yung kalingon. Gukod pa kong buliga. O niya, hayahay yun ko. Kaya paningon ng Diyos sa versikulo 20, ikaw buang-buang kung pananglit kuhaon kong imong kinabuhi karon. Kaya atong kinabuhi, Diyos mong itagiya. 14.5 sa hop, tinagala naman atong kinabuhi. Ang ginaganon sa atong mga adlaw, sa atong kinabuhi na asa kamot sa Dios, ug ang Dios nagbutang og utlanan, o kining utlanan, no di na gyud bisan kinsa pa, wa na makalabang. Iyon ang Dios. Waon ko imong kinabuhi, kinsa na may mukaon na ng imong daghang nabot. Salig siya igsoon sa iyang kaugalingon. Mao na nga dili din nato ikapasigarbo ang atong kaugalingon. Ang ato ra gyud igsoon. Balik ta sa punto. Ang ato ra gyud paghiusa. Kung di mo basahan ng Biblia, sa Salmo 133, versikulo 1, ni dinhi igsoon, mauni ang pinakapunto sa ato karon nga pagtuon. Salmo 113, versikulo 1. Atong basahon ang Biblia. Aron ato ning mapamatud-an. Ingon siya, 133, sorry. Salmo 133 di ay. Salmos kapitulo 133 versikulo 1. Ingon din niya, pagkamaayo o pagkanindot kung magkaiusa sa pagpuyo ang katawhan sa Dios. Niya, mo niyang punto. Sama sa mga magsuon. Unsa di ay? Pagkamaayo o pagkamaanindot gayon ang magpuyo ang kung magkahius sa pagpuyo ang katawhan sa Dios. Dili ta mulambo sa ato nga iglesia kunaan na to ang pagkabahin-bahin. Ingon ang Biblia, pagkamaayo o pagkaanindot sa katawhan sa Dios nga magkahiusa sa pagpuyo. Kung maabot igsoon ang mga garbo sa kinabuhi sa tao, butang ko ako na garbo, paritiri may garbo, wa mi magkaiusa, kitang tanan, lahi ang mga prinsipyo. Ambot ka, kinsay mabilis tinumpahan, bungkang ang mga kaitsyonas tinumpahan. Nga naman, tungod na sa garbo. Pero ang Biblia nag-ingon, paghiusa ka mo diha sa Ginoo kay pagkamaayo o pagkanindot kung magkaiusa sa pagpuyo ang katawan sa Dios sama sa magsuon. Ako naman yung i-drive ambot na ka bantay mamuani. Adunay usa ka magtiayon. Dato ang usa ka dato nga magtiayon pirmaminti lalis. Ug ang silingan ni ining dato nga magtiayon, Adventista nga kabos. Kining Adventista nga kabos, nga iyang silingan, kaduha ra makakaon sa kadlaw. Kay kabos gani. Dato pa pinsido, nga balay tulo. Pero nahibungan dato, unsa may sikrito kining batan-on o kining magtiayon nga Adventista nga kabos, kadi man maglalis. Mugin na lang naman dikta, di man siya maglalis. Kami dato, naindaghan. Bisan unsa sakyanan, unsa kwarta na ay dagan sa bangko. Pero pili may maglalis. Ang nahitabo mga kaigsunan, gipanid-an sa dato ang kinaiya sa Adventista. Unsa gi sikrito ngano di basta mag-away. Sa panahon ni ana ang dato naniig sa balay. Karon ang Adventista nag-atok ang bana. Ang asawa naglaba. Samtang ang bata City Anyos nagdula. Sa diha nga nagatop ang bana, pagkahulog sa gihaliit sa bana dito sa pawod, ingon ang bana sa asawa, day, bantay na to ha, Adventista na, kabos. Ang ipilo nilang tawag, day udong, day, palihog, itunol ang pawod. Gitunol sa, gipunit sa, gibiyaan sa asawa ang iyang paglaba, gipunit niya pawod, yung itunol. Dung, palihog, dawata. Ang dato, nangiin.
Wala. Nagsugo ang bana, nangayo ng palihog. Unya, ang asawa po nga nagtunol o pawon, ingon po do, palihog, gawata. Ingon ang dato, wakoy ko kasulti ang palihog sa akong asawa. Ako'y soon doon ay ko nagulugay ko na nang i-practice. Pinagbaling akong asawa, wag ko kabati na malihog na ko sa tinuon lang. Di gini paglibak. Wagin ko kabati na Yas, may tawag na sa ako. Palihog ni. Pero ako, di ni malalis, bisan akong anak si Sin. Mamalihog ko. Palihog na Sin ang bilang, kana, suko ko sa akong asawa. Dugay ko na nang i-practice. Mauna ang kines na to, iyang gipanidaan ng kabus. Ingon ang bana, dahil palihog, ituno na pahon. Pag dunol sa asawa, yung palihog na wata. Karon, niabot ang panahon nga gitugnaw ang nagatok ang bana. Ingon ang bana, dahil, tugnaw man nila dahil, kaya ulan-ulan man, palihog na dahil, timbre ko sa kape. Ano malihog yung pong bana? Namatig yung punas dato. Ingon pong asawa, naglaba man ko. Iyang gisog ko niyang anak, dali na, saman ma, palihog ba na timplahi imong papang kape. Ang amahan ni sugo sa anak si Anyos, palihog, timplahi imong papa ang kape. Timplang man ang kape. Sa diha nga, humanang timplang kape, ingon ang bata, ma, humanang timplang kape ni papa, ingon ang asawa. Palihog na, itunol kang papa ni mo. Hintindog, ginibanog ang bata, gikuha ang kape, tasa. Karong hindi makaabot ang bata. Kahit hapon baya, bata ko po, kuha ang bata ang istol. Tungtong siya dito sa istol. Pagingon siya pa, palihog, dawata kape, pangon niya palihog, nabikil man ang bangko. Lingkuranan. Tumba ang bata, nabuhian ang tasa, yabo ang kape, buhat ang tasa, hila ang bata. Ma, pasaylo ako ma. Nga naman, nabuhat ang tasa. Nangayang pasaylo. Na, kamo, mga ambot, hindi nga kong sawaw, bating lalis na ngayon yung pasaylo. Ato ning aplikar, ha? Ato ning aplikar sa ato nga kaugalingon mga kaisyonan. Mga pasaylo ako, ingon ang bata. Ingon, abin ni mo sa gibuhat sa inahan, ingon siya, dong, anak, wa kay sala. Ayaw pangayo na kong pasaylo. Wala kay sala, kay ako dapat ang sadaan. Kay ako ang gisugo sa among amahan. Pero ikaw may akong gisugo. Paghibati sa bata, nga ang asawa, giangkon ang sala sa anak, abin ni mo sa gibuhat sa amahan. Nga nagato, ayun siya, dahi. Wa kay sala, dahi. Ako'y sadaan. Kay ako unta dapat manaog. Sinaan kay gitrabaho gilaba. Pero ako untay sadaan. Ako'y sadaan. So wala kay sala. Ikaw na ako kay sala. Ikaw na wa kay sala. Ako'y sadaan. Hamay lalis. Nani lalis na. Braden Dudong. Piko. Makasala si Chinchin ang kuna. Nakita kay kung makasatong asawa tuminuot. Sampalo diretso. Di ba? Wa kay sala. Mabitaw na mag-abot sa board, mag-abot sa barangay captain. Kay magsigpagtaas sa garbo. Unsa ganing Proverbio 16:18, ang dangong mapasigarbuon magauna sa pagkalaglag. Manang isod des Biblia. Sa ato pa walay lalis nga mahitabo kung ang sala ang kunon. Ano hitabo ni Adan og iba. Si Adan manggod, ang bitin manggod. Wala. Kay kung giangkon ra, siguro ayaw pasaylo. Ito siya siguro tapri mga tao kay pasaylo o Ginoo. Ingon ni anak mga kaigsunan. So wala di mahimong sayo kung ang masigpa dili masigpata sa garbo. Versikulo 2. Salmo 133 na uno matutong ipasa 2. Kini sama kini sa bililon nga lana ug ulibo nga nagadagayday sa ulo. Unsa may buot ipasabot nga kun ang tawo magkahiusa sama sa lana. Tungod kay ang lana igsuon, ang akong inahan, akong lola, sa una, sa buhit pa to, mayroon siya, Bernard, pagbunot og lubi, buka, kagda. Bahalag baho-baho ng lubi. Nga, kung saan mo ni bayi may tawag sa mo, kung sa iyo, sa tawag ka na sa kang bayi lula ba? Bayi.
Ang uban, uya man na. Tawag, uya. Sa amo ba eh? Kung saan man ni ba eh? Ilana na ako sa ulo ang kinagod. Kay katong kinagod, mo ito iyang pukon sa ulo, ibubho, gitawag. Para, unsa man ko na may, para pagsudlay, humo. Grabe sa Pista David ha, ingon sa Pista David, kung ang tao diyan magkaiusa, versikulo 2, sama kini sa bililhon nga lana, ibabaw sa ulo. Nga magadagay na sa imong ulo. Humo. Nga kung magsugo na Hebreo, pinabugnaw, ako, ligyan kay, sa tinuod lang. Pero tinuod yun, niligyan ni kay butang-butang. Muda ko maning kadiri atay siguro. Pero tinuod lang yun. Wajud ko kabatik na diri. Saludog yung ko ani. Kanabi daw, maglali sila ng Mamalma. Mutaas ng tingog ni Mamalma. Pas bilib lang yun ko. Tingin kay ako ni sa sila ng pamilya, Brother Jirel, Dodo. Pero kanang ako, makabati silang masuko na ko, kay lain man ang ako. Kanang minarkot na mo. Mutawang na itong iyang mami. Hilumi! Ako naman, minaw ko na, masuko ko. Saan ba kasing tawagan? Laban nung di manawag. Tawagin, tiksi si daddy, si mami di, kay patawagon. Pagtawag na, Hilumi! Di man na ako. Paminaw sa imong magkuwang. Hilumi, kato bang duha dito nga minarkot yung buwan. Hilumi, kumusta man kami? Siya lahi. Isang saon siguro mo nito. Ang buto sa mayon eh. Tabagin ko yung tutlo. Ha? Aktibo kayo. Grabe. Dili magkaiusa mo nang ako sa kay napit maputong po ko siya. Wala gyud mahitabong lantugi lalis kon hukmoy ang sinultian. Sapas na. Versikulo 3. Ay, apit na ba? Versikulo 3. Ingon kini sa mayamog sa susama kini sa yamog sa bukid sa Hirmon nga midaligdig sa kabungturan sa Sion. Ato surbano ni. Ang tao di nga magkaiusa, puno sa gugma, puno sa pagsinabdanay, sama sa usa ka tunog sa yamog sa bukid. Unsa man ning tunog? Sa inyo magsabot. Mas kadlawon. Tubig. Walay tunog nga Udto. init. Bugnaw. Sa kurik, Brother Zire. Bugnaw. Saan to ba ang sinultihan, Brother Zire? Bilib lagi ko? Pamina mo sa debate, uban mga umiyanig sa pila ka debate, isunod na ko ang mga pito, masunod ka debate. Wala yo'y kanto mag-debate sa kagayan sa dito mag ko. Kay, kung pareha pa lagi sa una, na di yun ko makapasinsya na yun. Sa'yo na, katong pag-debate sa Brother Bert sa, nakita niyo sa live, maganahan na itong mga katoliko din ko makapuntos na kunoy sila. Ako na ako skilid, wapos na katoong ako ang bitista, ako sige kong video na kapanigyan eh. Wa sila magtuo nga, nagtuo sila nga ako kang grupo kus katoliko, ako na tagak mga dun eh. Na, madali ito magbubot din, pareha palagi sa una sa ako ba una-una. Na, disgrasya ito, mahilis siguro ko na yung ilingkuran nung napak ako. Bura makaingong mo ko, respeto lang. Ba't ito nag-respeto niya? Brother Jerry, so on. Ang punto din eh, nga wala di atay sulti, nga dili, talabang makapa. Kung na magaling makapasubo, ato na pa ni siya dawaton. Muna nga, maingon ko nga, matapos na rin tuiga sa atong pag-rescue din eh, kay January man ta. Ang atong termino ni John, rescue yun da. Rescue yun da atong termino din eh. Dili kay, mag-agilin niya, mamog na rescue. Sa atong pag-rescue ni Ningso, nakita na to nga ni Asinso, ni Siwap na ta. Pero dili na to ikapasigar mo sa itong galingon. Namugna ni na-improve tungod sa atong pagsinabtanay, atong pag-iusa. Amen, mga Kristiyonan. Maurag ina, mga Kristiyonan. Nga gigamit as Ginoo, na atay mga COP, gigamit ang kitatanan ng COP. Salamat, engineer. Ako dakogin siya ining siya, guys. Dako po siya panalangin sa Ginoo,
So kung mutay siya ang dismail, musiupin po siya dismail. Ato rin yung iyambo kanunay. Nga matagos sa kanang tulubas na si Jiril na siya mga plano, na siya project na unta matuloy na. Doon may project niya dito sa Sukor dito. Pero karon kaadong, mato man ko karon 22. Mubisita mis Butuan kay nagkasabot mi sa mga plaza pamili apil ang taga Butuan sa pagkamatay na ako magwang itong sila. Karon 22 mo adto ko adto mi kay among balikon ang among reunion kay nawala to sa panahon sa pandemic Brother Bert kunya ang dumalan nato wala naman. So mag re-elect mi o mga officers nga bag-o muna magkasabot mi dito. So matagbo man ako si Dodong mapersonal gito nako siya istoryahon itong imong gisulti sa ako na ito imong gisulti sa ako ato lang iampo kaysa tinuod daghan ang project ni Dodong iyang gibalibanan daghan bisa sa Butuan gibaliban na siya di na makupar kay dako kasi tulo mga project yang dito sa Jinsan kay mas na kuha naman siya dito kay nakita kay Jinsan mo sa siyudad na Siyudad na no? 100 million ang iyang project dito sa Juan Caron. Ingon si Ate Flor ang inahan ni Dodong. Ako na maguwang ang iyang amahan ni Dodong, si Iling. Nagpalit na si Dodong og bakho og dump truck niaging adlaw, niaging simana. Na makapalit na kag bakho og dump truck. Ingon siya Bastanard. Salamat din kaayo ang panalangin sa Ginoo. Kanang project ni Dodong karon nga 1 million. 66 million ang ginansya ni Dodong. Kadako day do. Dako na. No? Kapalit si Dodong og dump truck ako nang pagumangkon. Magtakbo mi dito. So naamay among konversasyon ni Brother Jerry ako ditugan ninyo kay matalian na mo. Ako po ning istorya dito sa akong igsoon. Kaya engineer na po to. Pero ang ako kung may istorya na ko siya nga kuan yun gusto na ko nga kamo mismo lumag-meet pwede na to adtuon siya sa ilang balay na personal yun kamo yung istorya pero ako sa kan presenta dito kung sa iyang istorya kay daghan siya project nga iyang gibuhian nagani si project mahuman dito na si project diri sa unahan ko no anang mega church na to dito na si project niya. Pero iya sang gibian kay wala pa rin siya katiman kay dito. So kung magkasinabot, wala kay balo sa plano kasi may ngog ay pasaon sa ba. Ingan na. Ang punto ni magkaisunan nga magkahiusa ta diha sa Ginoo. Mutubo mo improve ang atong iglesia kung kita magkahiusa mga kaisunan diha kang Kristo. Usa kun dunay mga sulti nga dili maayo madungog ninyo mga batanon, kung doon na manggaling sulti na mo, kami na mga hamtong ha, makabuhi magalimig sulti, nga medyo sakit sa inyo, ayaw rin na ninyo idibdib, ipalabay rin na, kaya normal na siya, basta ang punto din, wala ta igsoon nga ma-improve tungod kang Brother Marlon, wala ma-improve tungod sa pamilya laik, tanan ko din na improve no tubo ta tungod sa atong paghiusa. Wala tayo igong panahon mga kaisyonan, akong balikon. Ang pag-alagad nato sa Ginoo dili nato isalig sa atong kagalingon. Isalig ra gyud nato ngadto sa Dios. Kay mobalik ta sa bersikulo nga gibasa ni Brother J. Semiliano ang basahon gini na kong klaro sa Biblia. Kay ingon ang Proverbio 3 versikulo 5. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Sabi yan, versikulo 6, hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong buluhaton o tultulan kaniya sa matarong na dalan. Mga batanon, mga hamtong, ilang tanan. Ingon ang Biblia, hinumduman nato kanunay ang Ginoo. So, bisan asa man tapadong, kining mga pamilya, sani, ano no ibong, anto ba ni kanila? Ang akong ikapadala yun, igsoon, bahala ng asad na padulong, ayaw yun kalimti ang Ginoo. Marigina.